pinati o minahal kung matalungan. Mo ni itong pagbag-o nga ATM dali sa lungsod sa Matalong na ni mahimutang sa 7-Eleven. Kung hopdan tong kuwas munisipyo, pwede na mo withdraw dire o withdraw niya mamalit sa 7-Eleven guys. At po yan, kung inuod ka nga na ng ATM. Sige ka. Huwag ka maninda ron. Busing. Mangutang tani. Ayo, sa daga nag-withdraw, eh. Di, ang Asa man na? ang iblan mo. Uy, lan ba pwede? Oh, pwede ra sir. Pwede na, lan Oh. ba? O ba? Landbang video. Pila may charge na ako ba? Ang kuan sir way charge ang RCBC og landbang og video sir ang uban na 18. Ya balance ka dos. Guys, mao ni kaduhang ATM sa Lanbang. Oh, video po nung. Oh, video. Video RCBC why charge. Tungguan. So ayun guys, o tinuod ba ni nga kuan. Okay, nag-withdraw ta o kung kuan ba ni nga kuan. May charge guys basta kuan. Okay. Guys. Okay. Ito bang guys? Okay, katong ganahan mo withdraw o samtang manupra mo diri sa kuan sa 7-Eleven na ATM diri sa sud. Unsa pa ni adlaw ba? Adlaw. Gahapon pa ni. Gahapon. Gahapon office nga kuan pwede tang withdraw no. Okay na okay na. Okay. Katong manginahanglan o mag-withdraw sa ATM na natay kaduhang Lanbang. Video po. Video RCBC. Video RCBC o Lanbang. Way charge para sa katawhan sa lungsod sa Matalong. Pro ba na ah? Okay.